Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, diyan na kita sa ordinaryong panahon sa atong simbahan. Mao kini ang unang Domingo human sa taas-taas nga kasaulugan nato sa Pasko sa pagkabanhaw, hangtod sa ulo natong Trinidad, hangtod milabang Domingo mao ang Corpus Christi, karon ordinaryong panahon na gyud mo na nga nagsulob na kitag green nga vestment. Apan sa liturgical calendar, karon ang ikanapulog usa nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Ordinaryo dili pasabot nga way ayo. Apan mao ning panahon na usab nga tong anihon ang atong mga napamalandungan, nakuha ug nakita panahon ni atong mga dagkong kasaulugan sa atong simbahan. Di natong nakita nga kanunayng buhi ug naglihok ang Dios sa atong kinabuhi. Pangayi taon ta nga ato kanang masinati matag adlaw samtang padayon pa ta maghalad kaniya sa atong mga personal ug mga katilingbanong pangaliya. Labi na gid in towns to mga igsuon nga bag-o pa lang naapektuhan ning kusog nga linog didto sa General Santos City, mga ubang lugar sa Mindanao. Namatyan gani pod gayon. Mas kusog kini in town sa atong nasinati dinhi sa Cebu. So dili lalim. Yampo in town nato mga nangamatay ug katong mga hangtod karon nagpadayon pagbangon niining dakong katalagman nga miabot sa ilang kinabuhi. Apan napilusab nato kining padayon katalagman nga nasinati sa atong nasod. Pinagi ning usahay makalibog ng pagpangulo sa ato mga naas sa kagamhanan. Naututang magiyahan sila, tabi na silang katungdanan, obligasyon natong tanan. Ug apil nato
ang ato mga minahal nga nangamatay, ug kamo nga dili intaw makagahom pag-adto sa parokya, simbahan, na sa ospital, na sa inyong balay, ug apil na mong naa sa mga bilangguan. Ngaunta, bisan pa mas inyong kahimtang, kanunayng buhi ug maghari ang Dios. Ug karon natong hinulsulan ang atong mga sala, aron mahimo kitang andab ngayan sa paghalad ning santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa ko iyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat. Ug sa luwa pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos. Ug kaninyo mga igsuon aron inyo kang iyampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyan na kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom, among kalauman ug kusog. Kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imo mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog haryoban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa Exodo. Mibiya sa Rephidim ug miabot sa disyerto sa Sinai ug nagkampo sila atubangan sa bukid. Si Moises mitunga sa bukid aron makigkita sa Dios. Gitawag siya sa Ginoo didto sa bukid o giingnan. Isulti kini sa mga kaliwat ni Jacob, ang mga Israelita. Nasaksihan ninyo ang gibuhat ko sa mga Ehiptohanon, o kung giunsa ko kamo, pagdalanganhi kanako, ingon sa pagdala sa agila sa iyang piso, diha sa iyang mga pako. Kung magmasinugtanon kamo kanako, ug magtuman sa akong sugo, mahimo kamo nga pinili kong katawhan. Ako ang tag-iya sa tibuok kalibutan, apan kamo ang pinili kong katawhan. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako, ingon nga mga pari, usa ka katawhan nga gigahin alang ragayod kanako. Mao kini ang gisulti mo sa mga Israelita. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang mga yuta. Alagari nga malipayon ang Ginoo, duol kamo kaniya sa masadya nga awit. Ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Sayri ninyo ang Ginoo, mao ang Dios, siyang nagbuhat kanato. Kita iyahagayon ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gidumala. Ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang ang Ginoo maayo gayon, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan, ug ang iyang kamatinod anon hangtod sa tanang kaliwatan. Ang
ang karnero sa iyang panon. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Kay sa panahon nga wala pa kita mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tawo ang pagpakamatay alang sa usa ka tawong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tawo. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato, kay sa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo. Alang kanato. Pinaagi sa iyang kamatayon, kita karon gihimong matarong sa Dios. Ubusa labi pagayong luwason kita niya, karon gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadto mga kaaway kita sa Dios, apan gihimo kita niya nga iyang mga higala pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Ug karon nga kita mga higala na sa Dios, labi pang luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanara, nagmalipayon kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa daghang mga tao, naluoy siya kanila, kay masulubon ug makaluluoy man sila. Daw mga karnero nga walay magbalantay. Busagiing na niya ang iyang mga tinun-an. Daghan ang anihon, apan jutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga moani niini. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an ug gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini. Ang una si Simon, ang nganlag Pedro, ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago, nga iyang igsuon nga si Andres, ug si Santiago iyang igsuon nga si Juan, nga mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kobrador sa buhis, si Santiago, ang anak ni Alfeo, ug si Tadeo, si Simon nga patriota, ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Jesus. Kining napulog duha ka gipadala ni Jesus uban ni mga panghimangno. Ayaw kamo pag-adtos kayutaan sa mga dili Hudiyo ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adto hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel.
Lakaw kamo ug isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanglahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, labi na usab kamo nga nag-uban sa nining TV Mass, nga nas hospital, nas tambalanan, nas inyong mga balay, o bisan asa nga layo kayo sa parokya o simbahan, mayong adlaw ninyong tanan. Mga igsuon ning panahon sa kalisod, mga pagsulay, trahedya, problema sa pamilya, daghan kay nato nga makaingon, luya na nakog kinabuhi. Kanus aman ni mahuman ni mga pagsulay hagit sa akong kinabuhi. Kasukad sa akong pagkabata, mo ni man akong namatan. Natiguang na lang ko, mo gihapong naw nga, mo gihapong problemaha. Daghan nato makaingon si gustong kagalingon, ako na gyud ang pinakadimalas, pinakamakaluluoy. Apil pa ning mga nanghitabo sa tong nasod, plus kining mga trahedya natural nga di na to matag-an. Nga mo'y nakapaut-ut nato pag-ayo. Daghan nato mo ingon, luoy na gyud kaay ko. Mga igsuon, sa daghang paagi, daghang mga aspeto kita makaluluoy. Apan mangutana ko ninyo, unsa may bation ninyo nga nay mo ingon nato, luoyan nimo gibati kay ko nako ang imong kahimtang. Sa inyong bation? Mura bag mugaan-gaan, di ba? Samot di lang siya kutob sa kaluoy, mubuhat pagid siya aron at least mo taas-taas ang imong kahimtang. Di ba? Kanang moingon ka, luoyan ako'y, wako'y kwarta. Yan alay mo kalitog duol, luoyan nimo Dahil kuan di ba? Pahuamon pagyug ka. Malipay pa ka kay na luoy, samot ka malipay ka gipahuwam ka. Kasi ato ba di lang kutob sa istorya, napod siya gibuhat sa imo makaluluoy nga kahimtang. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo mga pagbasa karon, naghatag ka natog nindot nga imahen sa Dios. Nga siya kanunay nagtan-aw sa atong kahimtang. Ang atong Dios maluluyon kaayo. Matod pas unang pagbasa, ebanghelyo rather, sa pagkakita ni Jesus sa daghang mga tao, naluoy siya kanila, kay masulubon ug makaluluoy man sila. Sa akong gigisgutan ganiha, daghan nato mo claim nga luoy na kay tagkahimtang, asa man ipadong ning tanan. Daghan nato nangita sa kasulbaran. But then again, we are reminded today of that image of God, nga uban ang iyang mata nagtan-aw gitaon sa atong kahimtang. Apan kanindot kay wa lang siya kutob nagtan-aw dito sa langit nga kaluoy, di ba? Pres gud nang moagi tag makalilimos aron sa luya pod pura atong labyan. Pero ang Dios mismo di lang kutob sa mata nga naluoy, kundili iya usab gibuhat ang iyang nakita sa atong pagka-makaluluoy. Unang pagbasa gani, dinhi sa basahon sa Exodo, mura ba gikwentahan sa Ginoo si Moises nga, timan mauni ang akong gibuhat ninyo sa dihang ulipon mo sa Ehipto. Wa gyud ta mo pasagdi. Gipalingkawas ta mo didto. Kay naluoy kay ko ninyo. And I think this is one challenge that we ought to have. Sa di pa siguro ta moingon nga murag gibiyaan ta gipasagdan ta, ato sa sigurong tan-awon kung giunsa na to pag-abot aning gutlua. Di ba? Sige tagyaw-yaw, problema kaayo, luoy na kay ko, pero niabot kag senior. Niabot ka ning idara.
Niabot ka ning kahimtanga. Sige, sukad ko na bata pa rin, mauna gini problema ha, wag gini masulbad, ambot. Sige na kog pahiling, sige na kog adtog healing of the family tree, sige pa kog papahawas yawa, ang to naganagahan ng yawa. Pero tanawa, naniguwang ka, niabot ka ning idara, niabot ka ning gutlua. Di ba? One thing to realize that God has been really merciful to you is to look back how He has been merciful to you. How He has been journeying with you. Dili ba? Familiar kita ng footprints in the sand. Ang Ginoo nagsaad nga, ako mag-uban kanimo, tanang gutlo, kalipay, kasubo, tanawa ng mga markas, daplis, baybayon, upat ka paris, o duha ka parisan, duwag tuo, ang imuha kuang, usa, imuha. Tanawa na nga, sa adlaw sa imong panahon, lipay ka, nagi na pirmi. Pero nalingutan ng tao, nga naman yung mga panahon nga, down ka iko Ginoo, nga wag nagkadugay, nagkawa naman, ako naman lang usa. O sa gisultis Ginoo, sa panahon nga di nakakalakaw, gipas-anti ka, kay aron makalakaw ka, makaabot ka sa unahan, nga gusto mong padulngan. Sa mga panahon, magsigit tagyaw-yaw, nga makaluluoy kita, tanawang niabot ka ning panahon na. Ang Ginoo mo'y nagpas-an nimo. Niadto mga milabayng adlaw, simana, buwan, tuig sa imong kinabuhi. Ikaw nga usa ka inahan nga nagbudlay sa imong bana, sa imong anak, tanawa, maka-afford pa kag lipstick. Kadako na grasya. Diba? Una nga bitam sigyaw-yaw atong tan-awon ang nangagi niyang mga kamot nga mo'y nagiya, nagpas-an nato. In that way, we can say, God has been truly merciful to me. Uy, kaduha, balik tas Ebanghelyo, dinigisgutan, ug naluoy siya kanila, and going further in the readings, mingon siya, mingon ng Ebanghelyo, busa, gitawag niya ang napulog duha ka tinun-an, guhatagan sila gahom sa paghingilin sa mga dautan. What does it tell us? It's the call of the first apostles. Na sa ato pa, ang Ginoo mismo nagbuhat ug mihatag og mga lain-laing instrumento sa atong kinabuhi aron atong masinati ang iyang kaluoy ug gugma matag adlaw. God, yes, wa na to siya makita, na to siya mahikap nga murag di anak ko, naagi ko. He is present in every circumstances, even in those people nga di na to gusto, di na to kaila. Gawas nga mulingi tas nangagi nga naagyud siya, ato sang aninawon ang kasamtangan gabasig naagyud na siya. Pinagi sa tao nga kauban nimo, pinagi sa panahon sa sitwasyon nga naa nimo. Just be discerning in the eyes of faith. Because God may actually be present in those situations, in those persons. Sa mga tao nga imong gisalikway gibaliwa, basin baka Ginoo na nga imong gisalikway imong gibaliwa. Sa sitwasyon nga di kaganahan, basin baka Ginoo na nga gihatag na nimo aron mas bulig-on pa ka sa imong kinabuhi. Diba? Usas mga nitking ang karaang kanta sa misa, kanang Yahweh, I know you are near. Diba? Ang lyrics niya na, where can I run from your love? If I climb to the heavens, you are there. If I fly to the sunrise or sail beyond the sea, still I'd find you there. Bisan asa di ay, pwede gyud nga naa siya. Ang iyang kaluoy di lang kutob sa pagtanaw. Kanunay siyang nagbuhat, kanunay siyang mihatag sa iyang presensya, pinaagi sa nagkalain-laing sirkumstansya sa itong kinabuhi. Milabayng Domingo, Corpus Christi. Ang Ginoo, gitugot niya kagalingon nga naa sa gamay kaayo nga hostiyas. Maupan siguro na, di ba? Gagmay, way ayo. Maglalis mo kita, anong kaniro mong kuha? Pero, ang Ginoo pwede gideng naa diha. Di lang siguro na ito ibaliwa, kining mga tanaw na itong way ayo, gagmay, unsa makaha,
Kay basin bakahag ato na pong gibaliwa, gisalikway ang Ginoo. Let us have that eyes that see the face, the presence of God. Naman ni mga taga Holy Face din Diba? Magdebosyon ka ni kag Holy Face. Magdebosyon kag naong nagantos. Diba? Ang dagway sa Holy Face, wa na mag-foundation, wa na mag-makeup. Kundili, nagkadugo. Puno sa samad. Pero, mao ka na ang dagway sa Dios. Mao pa siguro na ang Dios wa lang diha sa mga nindot kay talan-awon. Ang Dios naas sa mga pag-antos. That once again, we ask Him that we will have those eyes, those minds and hearts nga makakita ni Ana. Sa maong paagi, atong masinati ang iyang maluluyon nga mga mata ug ang iyang maluluyon nga mga buhat. And in the end, we can also be His hands that touches those who need His touch. We can also be His heart that feels for those who needs His presence. Sa itong pagpadayon ng Santos nga Misa, pasalamat na sa Dios nga bisan pa sa mga naagian, kasamtangan karon, kanunay siyang mipadangat siyang kaluoy. Apan, sa katapusan, mga ipod kitag mga mata, kinabuhi, na makakita gyud nga naa gyud siya. And most importantly, may we also be His instruments of mercy and compassion alang sa uban. Karon atong bag-uho ng atong pagtuo ngadto sa Dios, moingon kita, nagatuwa ko sa Dios nga mahan, kagagahom sa tanan. Ug ang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, kag ipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulog ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya, aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Dinasig sa Espiritu Santo, sulod sa atong mga kasing-kasing, magampo kita ngadto karon sa langitong Amahan, nga nagtinguha nga luwason niya ang tanang tao diyan ni Kristo, tungod kay siya maluluyon kaayo. Moingon kita, Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang simbahan, mamahimong matuod nga katawhan sa Dios, nga nahiusa diha sa pagtuo, sa paghigugma, ug sa pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang tanan mangandam sa dalan, paingon sa kaiusahan diha ni Kristo, pinaagi sa pagbag-o sa kaugalingon ug sa balaang pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga dinhi sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan, hustesya o gugma ang himuong sukaranan sa paghanay sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang amahanong pagpangga sa Dios, muhupay kanila nga halayo sa ilang Pinoyanan, sa mga idaran ug nagmingaw,
sa mga magsulubon ug nagmasakiton, sa mga kabus ug mga walay ikasarang. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot. Mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay makadayon na sa himaya sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Karon sa hilom ipadangat ta sa Dios atong Amahan, tanatong pagampo, labi na atong mga panginahanglan. Ibubo kanamo Ginoo ang espiritu sa imong gugma, sa ingon magkahiusa kami sa kasing-kasing, diha sa imong malumong kaayo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Lord, we gather today in your house. We kneel down and pray. We ask for your mercy as we open our hearts to receive your forgiveness, O Lord. As we offer this bread and as we bring you this wine, bless them, Lord Jesus. Feed us now, give us love. Send us your Spirit, the source of our lives, and together we will serve you in love. Magampo kita mga igsuon aron ako inyong sakripisyo ang atanong gihalad sa Ginoo dawaton sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoong Dios tining panog bino, gihatagan mo kami kalan unalang sa lawas ug sa kalag, ang santos nga misa magbagunta sa among kusog, ug maghatag ka na mog kayo sa kalag ug lawas, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw kanto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay sa lang dapit pinagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Pinagi siyang pagkatao, giuli niyang pagkamatarong sa tao. Pinagi siyang pagpasakit, gipapas niyang maamong mga sala. Ug diha siyang pagkabanhaw, gibuksan niyang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinagi siyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang maganghaan sa langit. Ug busa mga anghel sa kalangitan, nagadaig sa imong himaya, nagduyog sa tanan mo mga santos, diha silang walay hunong nga pag-awit sa pagdaig.
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha si sekalis, ug may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo balik Aron paghandom sa kamatayon pagkabanahon ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, Ginoo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang malagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leon 14 among Santo Papa, ni Alberto among Arsobispo, kaming tanan nga imong mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na sila nangamatay nga sakop sa among pamilya, paryente ug mga higala. Ug silang nangamatay tungod ni mga sunod-sunod nga trahedya sa among nasod. Nangamatay tungod sa linog, bagyo, baha ug uban pa. Ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Labi na karon kami, adunay mga gidaldalas kinabuhi. Na uban namo makaluluoy na kayong sitwasyon diya sa pamilya ug panginabuhi. Dunay mga sakit, lawas ug kalag. Labi na kato nag-antos mga operahanan. Labi na usab si Lilia. Ug ang tanang himua kami angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, mga apostoles, labi na gid ni San Pablo, ug mga santos, Pedro Kalungsod, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ka nga daygon, amo ikaw himayaon, pinagi ni Jesucristo nga imong bugtong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag anak kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ang Dios maluoy gyud nato, labi nagmuduol musalig gid taniya.
Busa ato nang buhaton karon ato bangon sa atong langitong Amahan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo nga among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka si mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw Ginoo tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa tong Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Magambitay kita karon sa kalinaw gugma ni Kristo sa matag usa. Peace be with you. Kalinaw man ang kaninyo. Peace, peace, peace.
Mga igsuon, mao kini si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Siya tungod siyang kaluoy, mitugot nga mahimong naa nining gamay nga pan ngatong pagakanon nga maghatag kanatong kalig-on. Bulahan kita ngayang gidapit sa iyang panihapon. Awas tugon ni Kristo, amping kanamo sa kinabundayan. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Magampo kita karon niadto mga labawng makaluluoy, dunay mga sakit, lawas ug kalag, di na makagahom sa paglihok, pagampo, pagsimba. Kamong tanan nga naa karon apil ning atong misa, TV, internet, bisan asa, uban kamo ning atong pagampo. Langitong Amahan, kidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailog diha sa kasakit. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang nining mga masakiton namong mga igsuon. Hinaot nga sila nga nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaambo nga gipili sila aron mahimong santos. Ug ang ilang sakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hariwan kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa itong mga mahal nga mga madre sa Daughter of St. Paul, Binastong Cruz, salamat inyong tanan nga nag-serve uban nga itong santos nga misa, itong mga naa sa Holy Face, ug usab kamo mga choir nga kagikan sa parokya sa San Lorenzo Ruiz Parish, Tisa, Cebu City. Salamat inyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. One time nakamisa kog pundok sa mga solo single parents. Ako yung gipasabot nila ang akong pagsabot sa ilang kahimtang, sila mga sakit, kasakit, na uban gibuwagan, gibiyaan, namatyan. Sila ring usa, nagpadako silang mga anak. Nilakay. Pero sa katapusan akong paambit, ako silang giingnan nga, luoy kay mo no? Pero, di isa kumutuo nga totally luoy mo, kay daghan niyo, dagko na kay bukton, dagko na kay hawak, puwa kay ngabil, baog kay pilok. While naghilak, nangatawa, bitaw padre, no? Giunsa nila pag-abot anang mga puntuha silang kinabuhi. Mga igsuon, ang pagtanaw lahi sa paglantaw. Ang pagtanaw, diha ra ginakutob, luuya. Pero ang paglantaw, gikan sa kaluoy, mulantaw unsi ang mabuhat aning tawhana ngayang gikaluyan. Ang Ginoo, wa lang nagtanaw. Kanunay siyang naglantaw. Nga di kita mawa, maputos niya natong kahimtang nga makaluluoy. Aning kamot, kanunay siyang mipakita siyang presensya, grasya, aron kita makalingkawas sa itong makaluluoy nga kahimtang. Ato siya tanaw sa nangagi, ato siyang pangitaon, ining kasamtangan karon. Kay labing siguro, naaragyod siya, naaragyod ang iyang grasya.
Manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Nahalad natong santos nga misa, dalo natong gugma ug ang kaluoy sa tong Ginoo. Salamat